Konsehal sa Dakbayan sa Mandaue nga usa ka COVID survivor ano'y daghang nakatunan na sa iyang kasinatian human nataptan o natakbuyan sa mong sakit. Nanawagan siya sa katawhan nga mag-amping yun o gamutuman sa mga health protocols. Si Nico Serino sa report. Balik trabaho na karong si Manaha si City Councilor Joel Seno nga malipayon kay COVID-free na siya. Niadtong miaging buwan, wa damha nataptan siya sa sakit. Di niya matumbok kung asa niya kini nakuha, apan isip abogado og City Councilor, daghan siyag nahimamat ug naadtuan. Halos tanang sintomas na sinati niya, sama sa ubo, paglisod og ginhawa ug kaluya sa lawas. Moderate ang iyang kondisyon, apan nakasinati og severe pneumonia. I'm recovering fairly well. Yeah, kining with minor issues na lang na like ipaayo na lang yun ako akong lungs because may na badly damage during that time na dito pa sa hospital. Tungod kay mi-deteriorate ang iyang kondisyon, giabunuhan pa siya og 2 ka bags sa plasma. Aron matigayon kini, nanawagan online ang iyang pamilya og donors nga karon buot sab niya nga ibalik ang pabor kung mamahimo na siya nga makadonate. Another check-up sa doctor karong Friday, and then after that of course I have to pay it forward because a lot of people helped me during the time ako yung kinahanglan ng tabang, so I cannot say no. Nunot sa iyang kasinatian, nanawagan si Seno sa katawhan mag-amping gyud batok sa COVID-19 ug seryosohon ang mga health protocols. Mapasalamaton kaayo siya sa kahitasan sa iyang recovery. Realization ako kanang murag there is really some supreme being is controlling everybody, controlling everyone. We just have to accept one and ang faith yun ni mo importante. Sa iyang pagbalik trabaho, may pipila ka mga resolusyon nga buot isangat ni Seno sa konseho kabahin gihapon sa COVID-19, subay sab sa iyang mga nakatunan dihang siya nasakit. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.